Anyalaki din! Kaskalan na nga pak itiluto paray. Bilibaking ka. Na, apay anak ko namday ta paray. Nagpintas lata ni misis mo paray. Nagsiksay, nagpudaw. Kasla artista. Wow! Nangabakak at talaga itiluto paray. Isungaron nga gaita. Mas dawak pa ilang paray. Ha? Apay mo tamas daw ka? Mas dawak Tapay akinayat na ka ni misis mo. Saan ka mo't agwapo paray? Oy! Luko ka paray. Aging gaita. Question mo pa ila dayta. Binutbuteng mo samay ni misis mo paray. Saan? Wano saan, linao kami ti tagiroot, wano gayoma, diyan inumun na adyaws. Diyan ngay kunada pang paamaw, paray. Nagsilang manday ta buok mo, mare. Karebreban ko, mare. Imbag man ta dalat ta kwarta mapagpapintas mo. Nilakay ko at imang mangtad. Siguro, dakkel ti sweldo nila kay mo niya. At damot basit, Takita ang mandag ita kukom, nakamanicure kan pedicure ko naman. Kat, narigat mat ano baybay am tibagim, tabumakot kan pumangit ka. Isukat na kanila kay mo. Ayun, mare. Ado, tikas ta ita apanawan. Dagiti losyang ama ko na, panpanawan, dagiti lalakay da. Kitay ka pa asagaysay dita. Maurtulakat amin abuok maun. Ay nalakay, kaparpareban ko. Anya, nagpariban ka manain? Tapno na pintas kan sexy aday ito ng asawam. Ay, inikan ka iti kwarta apag palingkim. Pinagpareban ko lakay. Diintad ko nga apagbayad mo iti kuryentay. Pinagpatatumot iti kiday mau. Ita, diintad ko pinagpalingkim. Pinagpariban mau. Ay kanakmanan iti pagpalingke. Ay, unay kamot tayo mamay. Puro mo't pagpapintas mau, tigas gasto sa maun. Api nga gungot ka ngay. Kaya marwam kamot tayo. Anyat si daintay nga ita. Mangted ka nga rod iti igatang ko. Ustawan. Ay, makaungot ka talaga, nay. Nagbanikas ka matan lakay. Papintas ka la, papintasin. Agam, mabisinan tayo magayam. Apay, di mo kaya't ayaan na pintas ti asawam. Di oray ka, pangit ka. Basta di tayo maawanan iti makan di ta kusina. Kaya mabayadan tayo ti kuryente. Anya ti pizza itan paray? Pizza 9 ta paray. Ay, mabayag pa nga ro ti sweldo. Kasi swildom la idi kinsinas paray. Padpadaanan man ti sumarno a swildown. Ay mabayag pa mo Sweldo ko man. Awang kwarta kaun. Awan kwarta mon. Sapay awisen ka pa'y kumama panaginom paray. Awanan, inyawat ko amin kanibakit. Apay, ado ti binayadan na. Pinagpariban na ki di Anya, pinagpariban na di swildom. Amen? Damot baryana, 5 pisos. Ay, unay, nagkasanga ngay paray. Awang pa'y allowance kong paray. Ay, nagriga da ita na parikot mo paray. Sapay, mabayag pa iti swildaw. Kasanukan ngay ngagbiag. Apay nga ita agkukulot mo tanday ta impariban mo abuok mo. Kasapulan ngamin nga isublik ijay parlor para ijay treatment na. Kat isubling Nagninamot, 1,000 ka no. Nagrigat ngamin ti maintenance iti kasta abuok. Isu asyak, anusak ti kulot abuok ko. Aywan gayam, anya ti urayam di ti ruhar mare. Jay man Bombay, mare, agbayad ka iti utang ko. Jay Bombay anatayag ken natundiris ti agong na. Wen, mare. Ibagam man ta pa utangan nakman.
Ano mo ti kwarta? Adamot pangusarak ah. Kat urayan ta mano aya, ti utangam. Kayo magkaibigan? Oo, kaibigan ko yan. Kaya pautangin mo na. O ano pangalan niya? Maming ang pangalan ko. Mami? Ha! Maganda. Maming, hindi mami. Magaling magbayad yan. Kaya bigyan mo na. Kailan ba niya kailangan? Ngayon na. Kailangan ko, ngayon na. Oo, mabilis. Kaya ikaw dapat mabilis din bayad, ah. Oo, bibilisan ko ang magbayad. Aglot-luto ako, lakay. Isumulagay mga dak pa lang injerwar kat maangot ka nga damalutluto ang naimas na masida. Kan, lakay, kita umot day to'y buok ko ah. Na. Mariban-banan. Kwartak ti pinagpariban ko, lakay. Ay, kunak mo Jeswil daw. Ang ako rin ka man. Apay nangalam ti kwartam. Ay, kat diskartek matan ah. Agun online selling ka niya. Ah? Ay, uwan lakay. Online selling. Naglaingan nilakay ko. Amuklatan ata iso ti uso ita. Uwan lakay. Nakasursuro ka matain. Amu mo natulungan ti asawa. Ah? Apay, papanam kumare. Ijay ili mare. Nag-text nga min jay gayam ko apangal alak iti alahas. Alahas ko nam? Wan, mapanak man mangala iti kwintas kan singsing. Ay na, kaya't kumiti maadaan iti alahas, mare. Mabalin ka di mati sumurot. Anya ngay nga alahas ti kayat mo. Ay kadjay complete seten ah. Ang ti problema, awan pa'y mat kwartak ita. Utang daytoy mare. Ay, utang? Ay, sige mare, umayak mat nga rudal. Paray, nakita mo jimpos ni bakit mo? Ijepis ba? Ngay, anyat impos na paray. Di alahas. Ay no, nagpupos ko lagi nga alahas nan. Adulat tati kwarta ni misis mo paray. Ay, agun online selling kami ng paray. Ay, sumot lagayam Amo na matayin ti dumiskarte. Isugayam magatang na amin ay nakikayat na. Ay, nagswerte ka talaga paray. Tultulungan na ka ti asawam. Sapay nagpintas pa eh. Nagsapa mo tan nga may agsingir daytoy abumpay. Hello, ako singil na. Oo, ito ang bayad ko. Ikaw si pagbayad. Yung kaibigan mo di pa bayad. Ha? Sinong kaibigan ko? Si Maming. Ay, puntahan mo sa bahay nila. Oh, lagi naman siya wala. Punta ka ngayon sa bahay nila. Nandun siya. Sigurado ka ah. Oo, nakita ko siya kanina. Punta ka na at singilin mo. Subwan ka lakay. Tapno di mo ibagbaga asaan ka alabs. Nagmayatin no, da asawa na pintas. O, ako na muna. Ne, ano si Marding ang motor iti sangwa ng tibalay ah? Jay Bombay! Umay mo editoy. Abay, sino tinakautang kan kwa na? Aglamangak lakay. Di mo ibagbaga nga da ka. Paglamangam ngay. Basta ibagam nga awana.
Hello sir. Bakit? Ako singil kay Mami. Ano? Sino sisingilin mo? Si Mami. Anong mami? Asawa ko yan Basta si Mami. Maming bakit? Umay nakakanusingiran dati Bombay. Mami, ikaw bayad na. Di ka pa nagbabayad eh. Ito, mami mami. Mami! Oh, Mami ko! Magbayad ka na. Di ka sumardeng Bombay Bakit ako suntok mo? Ano kasalanan ko sa'yo? Singil ko lang naman, Mami ko Di ka pala sumardeng ni pagkabibawag nita sumsumman Bombay. Apay adinanog mo di Bombay. Kasano ajak danugan? Kat makautak tayo ayaban na ka iti mami. Mami nakakanaw. Nungay agreklamo day jay. O, didakdakkel a perwisyo. Basol mo Nagkunakin ka nga umutang-utang ka iti Bombay. Kat dinakmat gayam ikan iti kwartak. Kunak dis-diskarte ka iti online. Tagayam imutang ka. Day tamat ti uso italakay. Utang. Beta suot mo nga lahas. Nangalam. Damagang laeng mo. Ay, di mo kunain nga utang mo day tamamin. Uray gayam umay kalaang gumatang iti sangkapit ing alaya dito'y kantina. Suot mo lat taray tawan set nga alahas mo, mare. An-anwak ngay no jak isuot, mare. Uray adayoak, madlaw kulat taray ta sumilang-sumilap nga alahas mo. Ay na, karkaron ano mainitan, mare. Talaga nga agsilap-silap da. Ayun gayam, mare. Adaman la damagakan ka. Anya day ta? Nabayadam ka din dagita nga alahas? Ay, saan pa'y? Kaano ngay abayadan? No adan ton kwartak Kat, napaunaam ka din? Ay na, saan pa'y? Ay, kat kaano may garod apaunaan? No adan kwartak, mare. Ay na, agbayad ka tasyak tinanggaran torkan ka. Mangpirdi ka mo't itinagan no saan ka nga agbayad? Agbayad akto. Saan ka kadi amadanagan? Maming! Sa dinong tinapanam? Hoy! Adaak dito'y unag ti cabinet. Abay, anyang aramidem dita. Adda ilimlim mga. Adda babaya mang birbiro kun kay Jarwar. Ibaga mga awanak. Imbagak nga adda ka. Ha? Ay na, awanak nga rood. Ay na, inutang mo gayam kan kuha na dagita alas asuot mo Apay, agsingsingiran. Great, anya pa ngay? Nagbit mo't ngagsingiran. Kino nagbayag ka nung inalam dagitan. Kalpasan ang maalam. Saan ka kanon na nagpakpakita? Saan mo pa'y kanon asungsong batan ti awag na? Kuna na day ta? No di ka kanon makisarita ng agbayad, ay idarom na ka. Kuna naman ang day ta? Ay nalakay, mangbutbuteng kadilaang day jay. Saan ka amamatpati kan kwa na? Kunak nga idarom yulatan. Ipabalo diyo, kunak ka. Na, apay kasta ti sa umay. Kasla sa anak nga asawa. Hoy, isardeng mo man ti agutang-utang si kamameng. No agutang kalata. Makaamu ka itibiyag mo. No ipabalod da ka. Paray, apay nga nakita man ni Kumari Mamay. Ngaglaklako iti merienda, iya eskwelahan paray. Ay, kasapulan nga agla, kautap no mabayadan na dagiti utang na paray. Utang na. Apay, ada utang na. Atidog nga istorya paray. Istorya mo na, paray. Saan nga ro din ta atidog? Dim sa mo lakayat ama mamay. Kurang nga ro ti agmalab no istorya et.
jay Bombay madamdama, mare. Manghala ka iti kwarta? Saan pa'y laang, mare? Agungot nila kay ko. Anya lakit din aya. Mabutang ka nga agutang? Kat pa'y balod nak nila kay ko. Kasano ko maajak mabutang? Kat, mangala ka pa iti alahas? No saan aparakan ka, para ka nagiti anak mo. Ay nabay ampay laang dagita nga alaalahas, mare. Jak ka sa pulan dagita ita. Napanak nga minangala iti aritos para iti balasang ko. Kat imbaga jay kumarek, nakabayad kamot gayaman. Isu amabalin ka manin ang mangala. Ay, paspay laang, mare. Nagrigat tiyag bayan. Kun nagrigat ti aglem-lemeng kadagiti nakautangan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.